Si Jesus namatay dito sa Kalbaryo tungkod kanako. Iyang dugo gibubo aron maluwas ako. Apan usahay kalimtan ko gihapon siya. Unsaon man ako pagingon nga nahigugma ko. Kung akong kasing-kasing usahay magpalayo, matag sala murag lansang nagidugtog sa kamot sa akong manluluwas. Bisan karon nasakitan ba siya sa matag higayon nga ako makasala? Madungog ba niya ang mga tao nga nagasinggit? Ilansang siya pag-usap alang sa akong kinabuhi. Ginoo, pasaylo ako kay dili po makaya nga magpabilin sa sala. Kung ang Ginoo nga akong gihigugma nagantos tungod kanako. Kada adlaw nagasulti ko, Ginoo mga lagad ko. Apan usahay ang akong buhat dili maayo. Makita nako ang iyang krus, iyang mga samad, ug masakitan ko sa iyang naagian. Unsaon man ako pagingon nga matinumanon ko. Kung akong hunahuna puro kalibutanon, matag kapakyasan ko murag usa ka samay nga nagdugo pag-usap alang kanako. Bisan karon nasakitan ba siya sa matag higayon nga ako makasala? Madungog ba niya ang mga tao nga nagasinggit? Ilansang siya pag-usap alang sa akong kinabuhi. Ginoo, pasaylo ako kay dili ko makaya nga magpabilin sa sala. Kung ang Ginoo nga akong gihigugma nagantos tungod kanako. Ginoo, tabangi ko nga magpuyo para kanimo, dili alang sa akong kaugalingon, alang lamang sa imong kahimayaan. Kay ang dugo nga imong gibubo sa krus dili sayang, dili angay kalimtan. Bisa